Youth empowerment pinaagi sa mga ladderized trainings kabahin sa pag-amping sa panglawas o kaayuhan sa mga kabatanunan sa ilang munisipalidad ang duha ka prioridad ng mga programa sa Sangguniang Kabataan sa Barangay Antipolo sa munisipalidad sa Medellin, Cebu. Aron niambit ka nato ang ilang mga programa o proyekto. Makauban nato karong hapon si Sangguniang Kabataan Barangay Antipolo Chairman Marl Wembert Cando. Mayong hapon kanimo, Marl. Mayong hapon, Secretary Martin Andonar. Ako dahil si Marlon Bertando, the SK Chairperson ng Barangay Antipolo, Medellin, Cebu. Marl, can you share to us unsa nga programa ang inyong giorganisar nga nakig-alayon mo sa POPCOM o ang Commission on Population? So, isip Sangguniang Kabataan diri sa amuang barangay, kami nakig-alayon sa Commission on Population and Development Region 7, kundiin ang Barangay Antipolo isa sa napalad o swerte nga nahatagan o higayon nga mapahigayunan o training regarding sa responsible parenthood and family planning o kundiin naay 15 ka mga batanon nga napadala adto sa Alta Gardens Resort sa lungsod sa Cordova. Tapos lain usab nga programa nga mo ang napahigayon nga nakipartner gihapon mi sa POPCOM 7 is mao ang for ladderized training kundiin naay 20 city ka mga batanon nga i-train para mahimo nga mga trainers diri para ipahigayon ang mga naggadahiyang programa sa POPCOM diri sa among barangay. Unsa po'y nahimong maayo nga epekto ani nga programa sa mga batanon sa Barangay Antipolo? Diri sa amuang barangay nakahimo mi o naka-raise mi og awareness nga naaday ahensya sa gobyerno nga ato ang gitawag og Commission on Population og diin ang iyang prime purpose is para gud sa magpahibaw unsaon nga naay family planning ang matag pamilya unsaon gud pag-implement sa mga programa nga amo ang madani ang mga batanon nga dili mo engage into sexual practices para malikayan ang mga teenage pregnancies nga very common gud diri sa among barangay. Karong panahon sa pandemya, giunsa ninyo pag-ambit sa mga kabatanunan lakip sa inyong mga kabarangay ang importansya sa pag-amping batok aning COVID-19? Karon ata sa extraordinary time o isip batanon, padayon kami nga nagpahigayon o nagpahinumdom sa amoang mga kanang katilingban or sa amoang mga ginsakpan nga ang COVID tinuod o kini usa ka problema nga angay gyud nato hatagan og importansya o pagtagad nga dili kita magpataka o magpa-expose sa mga daghang tawo nga para dili ta matakdan niining magpiganap nga sakit. Karon Marl, giunsa pod ninyo pag-engganyo sa imong fellow youth na magpabakuna labi na og duol na sugdan ang vaccination rollout para sa mga kabatanunan? Karon panahon na diri sa lungsod sa Medellin nagpadayon ang pagpamakuna og kami sa Sangguniang Kabataan part sa among program gayud nga anami monthly nga kamustahan session o kamuha gyud ang kanunay nga gipahinumdum kanila og mag-share gid mi sa among page sa anang mga schedule sa pagpamakuna o pag-remind kanila nga angay gayud nga magpamakuna kita. Mar, gaalalay sad mo sa mga estudyante sa inyong barangay. Unsa-unsa sad nga programa o assistance ang inyong gihatag sa ato mga estudyante? Diri sa Barangay Antipolo anaalang kitay usa ka tunghaan nga pampubliko mao ang Antipolo Integrated School o isip tabang sa ato mga magtutudlo dira sa maong tunghaan. Karong tuiga naghatag o nagdonar ang Sangguniang Kabataan ngadto sa maong tunghaan og school printer o mga bond papers alang sa paghatag og suporta kanila sa modular learning. Nagsugod na gahapon October 15 ug matapos sa October 23 ang selebrasyon ninyo sa Linggo ng Kabataan. Marl, unsa sad na mga programa ang atangan sa mga kabatanunan diya sa Barangay Antipolo? Ang Linggo ng Kabataan sa lungsod sa Medellin nagsugod na kagahapon kung diin naay ipahigayon nga upat ka series of clean up and ingon man tree planting o karong adlaw ang second day, so bago lang nagpahigayon ang second cluster o ugma na sa third cluster ingon man ang ika-Lunes po mao ang fourth cluster.
So mo na siya na upat ni sila ka upat gini nga nagsunod nga mga adlaw kundiin ang tanang barangay nga lakip sa lungsod sa Medellin mo tampo gayud sa ilahang kanang presensya dira sa ato ang pagtanong niya. After sad sa ato ang 4 days nga series of clean up, naa sa higayon nga 3 days pod nga mga trivia night questions. O sa 7th day gayud sa atong pagselebrar sa Linggo na Kabataan na natay virtual nga mental health seminar o katangan lang kini sa page sa SK Federation ng Medellin, Cebu. O para pod sa mga batanon diri sa Barangay Antipolo, wala pa matapos man ang tuig 2021 o ganaan pa yung mga nakalatid sa atong annual Barangay Youth Investment Program nga mga programa angay kayo katangan. O kini amo lang ipahibalo ngadto sa amo ang SK page mo ang SK Barangay Antipolo, Medellin, Cebu. Marl, ang imo na lang mensahe sa mga kabatanunan sa Barangay Antipolo. Sa kanunay na kong ginasulti sa ako ang mga ginsakpan diri sa Barangay Antipolo, ang kanunay gayud tang mag-amping o padayon ta sa ato ang kinabuhi o dili unta mamahimong babag ang COVID kung unsa man ang ato ang mga gisagubang karon nga mga problema. Padayon ta labi na mga tanong labi natong na sa mga nag-school youth nga padayon ta sa pag-eskwela o dili unta kita isalaag ni ini nga problema nga ato ang gikontrol. Padayon pag-amping o ubanan nato sa pag-ampo. Daghang salamat sangguniang kabataan Barangay Antipolo, Marl Wember Cando. Daghang salamat Secretary Martin Andanar o maayong hapon kanimo dira. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!